Maimbag na aga kanaton mga kapandamay. Kini si Dato Pandamay adunay pahimangno sa mga gusto mosaka sa among komunidad dinhi sa Kabukiran. Kinahanglan kamo nga ma-orange sa ginatawag namo nga kabalaod nga katarak. Ang katarak mao kana ang ginaingon nga kabukiran ayaw tan-awa adto respetuoy ang kinaiyahan. Kay dinhi sa among komunidad sa Kabukiran aduna kami daghang nakitang mga basura gikan sa mga manakaay dinhi sa among lugar. Dunay mga silupin, mga plastik, ug aduna pa joy nakita ang akong mga tao nga duna day mga napkin, mga kondom ug ilahang mga bino, mga tanduay. Palihog nagpahibalo si Dato Pandamay nga kinahanglan dalon ninyo ang inyong mga basura. Inig human ninyo sakas Kabukiran. Og dinhi na lang kutob ang pahimangno ni Pandamay aron kamo makasaka ug balik dinhi sa among komunidad sa bukid. Og daghang salamat kini si Dato Pandamay ang nagsasabing ang buhay ay damay-damay lang.